Red sky nasaksihan kagahapon sa buntag ug nakuha og hulagway sa pipila ka mga netizens. Usa kanila si Reynalyn Sugosyo Sario, taga Upper Linaw, Minglanilla, kinsa mibutyag nga nakuhaan niya og video ang red sky phenomenon kagahapon sa alas 5 sa buntag. Matud sa Pag-asa, normal lang nga phenomenon ang makita ang red sky sa kahaponon. Apan usa ka talagsaong hitabo kung makitaan ang red sky sa sayong kabuntagon. Kaniadto, matud sa Pag-asa, gigamit kini nga giya sa mga mananagat nga timailhan nga adunay umaabot nga daotang panahon ug dili luwas ang pagpanagat. Apan karong panahona, dili lang ang mga weather disturbance ang posibleng hinungdan niini tungod kay makonsiderar usab nga factor ang suspended air particulates. Sa intensity lang siguro to, pasabot lang siguro to, medyo daghan lang yung particulates ato mo na nga mas daghan ang na-scatter nga blue lights. So mo na siya nga red na lang yun ang atong nakita na. Ito siguro to nga mas darker, deep red ang atong nakita.